Bravo, wala na jud ko'y chance nimo. Madlok mong babae. Ganahan ko si mong bungot bravo ba? Ayaw ba? Kani pong sa left and right oh. Kani bravo ba? Ayaw ba? Papa ka na maghugas? Gusto mo na? Pagkaon sa iro. Maton ako kay basig malita dito. Apas ha? Asa man ka? Ay sus, kabalo kang meeting ron sa purok. Una na ko. Sige, maapas ako. Apas, bantay ka. Pagkaon sa kong kirulaan. Oh anak, nakausa ko, mato ko purok. Laro matong din babae daw pa. Mamisita sa kuha. Ang problema na, lalaki man ka, may mawala ni mo. Babae may mamisita ni mo. Mato ko purok. Nak, diri sa kahakay, maapas kung papa ni mo meeting sa akuan, purok. Bantayin ning balay hayo, siglakaw-lakaw, niya. Ato sa kuha. Yes, mama, way problema. Na baka to kong crush diri mo. Feel na ko ba di ko niya gusto. Kay di man ko niya tagdon igmagkita mi. Sige lang, kay gusto man ako siya, agwantahon nako ni. Hey! Ayo! Te? Ayo! Hoy, asa ka? Ay, nani ka diya ah? Ako na ba isa dire, wala si mama, si papa. Hi! Ayaw lang dikit na ako. Grabe pud ka nako bravo oy. Wa kay gusto nako. Bata pa ko, di pa ko mag-uyab-uyab. Bravo, crush kayo tika. Kunya, dili ba ta ka-crush? Bravo, wala na jud ko'y chance nimo. Madlok mong babae. Ganahan ko si mong bungot bravo ba? Ayaw ba? Kani pong sa left and right oh. Kani bravo ba? Ayaw ba? Gilok na ba? Bravo, kanang mananghed ko si mong mama ug papa ha. Unsa man? Kinsa man ang esturang bravo? Hala, Jimmy. Kwapa, ana, oy. Wala, pitiya, ana, oy. Waalok bang kayo, bay? Padaol daw, tagamay. Padit na tag unsa ilatay lang gisuryahan. Nga himuon di kag uyab. Ambot lang, musugot si mama. Sugot lagi to bravo, bagay kay ta ba? Sayang kayo di ta magkadayon. Bravo, musibog ko nga. Ayaw ba? Bravo, I love you ba? Yup! Isa man ang kauban sa atong anak mo. Sino babae diha? Ato lang tanawon daw. Isang bihana ni. Wala, nahali si mama si papa. Bravo! Isa man ang babae diha. Isa man ang babayhana, bravo. Pa, I love you sa kuha pa. Kinsa man kaday? Ay te, may ngapon. Ako dai si Nicole. Ay, mao ba? Unsa may tuyo nimo sa akong anak? Ay te, dugay naman ko naibog kang bravo. Ma, nagibog-ibog sa kuha, ma. Na, imong anak ko, gisulong nagbabae. Unsay plano nimo anak? Unsay pasabot nimo day? Nanguyab ka sa akong anak? Ote, sa way pagduha-duha, ako siyang gihigugma. Day, dili ko musugutan ng mag-inana ka. Kaya ngano, babae kang buhat. Usa pa, bata pa na akong anak. Dili ko gusto nga mag-una-una ka na kung batag panguyab. Basta dili ko musugot nga manguyab ka sa akong anak. Kana lang, period. Bravo. Dito sulod. Dito ka sa sulod. Ikaw. Sulod. Sulod. Bravo! Day, uli na lang yun.